Mayong So, gabi, sir. oy, Sir Eugene, may gabi ako sang i-connect sa radyo ha ang para madungog ko ba. Sige. Sige, sir. Mm. Tingog ko na ba po? Hello, hello. Kana okay na. Sige, go ahead. Unsa to ikalagad? Um, nangutana lang ko sa imong programa, pwede ra? Oh, go ahead. Go ahead. May mas mayo na nga mangutana na pug ka kay doon na mo po yung mga Roman Catholic na minaw ron. So, sige, go ahead lang. Mm. Guys, got man kog ka regarding aning ni ang General Conference, General Conference unya kini ang uban pa nga mga simbahan nga na mahulay sa Sabado nga wala na mo kining gitawag og mo connect sa General Conference. So, akong pangutana, sir, asa may tinuod ninyong duha ani sir? Kanilang sa General Conference o kanang bisagi tinuod nga Seventh-day Adventist ninyo? Kani bang General Conference o kanang imong gipasakupan karon nga gitawag nimong Three Angels? Okay. Mamarites po ka, no? Mm. Okay. Wait lang ha. Wait lang. So, kabadungog ra ko nimo? Go ahead, go ahead. Okay. So, kining imuhang pangutana is dili naman tan imo ni angay ipangutana kay bahin naman ni sa duha ka klase nga dentista. Yani Ako lang gisiguro sir kay akong pag-ila magud sir, dako kung pagsalig sir nga ang Seventh-day Adventist General Conference mo gyud ay tinuod nga Adventista. Kamo gitawag man mo sa ilag option to lang. Ako lang giklaro nga asa gitinuod ninyo aning Adventista. Okay. So sa ato pa sa imong pagpangutana na nakitubag daan kay imo naman gi angkon nga ang tinuod alang nimo ang naay General Conference. Karon mangutana ka sa kuan na pod nga tubag. Now kanang akong tubag ako po kag koreksyonan nga kanang imo hangyo nahuna nga tinuod dili na mo ang tinuod. Nga naman tungod kay ang Seventh-day Adventist Church nga ako karon gipasakupan. Gani nakadungog mo siguro ka o nakita mo siguro ka sa mga gipang live sa mga SDA defenders nga korporasyon nga ang ila karon gipasakupan dili iglesia. Ang ila karon gipasakupan is negosyo. So dili na mao ang gitawag tinuod kay naman sila sa negosyo unya ang panahon ni Sister White iglesia man to ang gipaligal unya ang kang Kristo pod Matthew 16 iglesia pod Kolos 18 5:23 sa episo iglesia ra gyapon ang iyang gi sulti ni San Pablo ug ni Kristo iglesia ang kang Sister White pod iglesia ang nahitabo lang ni is ming separate lang or nagporma lang bag-ong organisasyon ang gitawag nato og mga leaders sa General Conference sa tuig 1904 sumala pa sa Encyclopedia 1996 nga in 1904 the General Conference or ang General Conference Corporation is a new organization organized in 1904 as a business not as a church. So muna ang nahitabo diha sa SDA Conference nga dili na sila iglesia gikan sa ilahang pag-organize ingon nga bag-ong organisasyon dili na sila iglesia sila ang nag-angkon ana ha gikan sila ang pagdeklara nga dili na sila iglesia hangtod karong panahon na sila ilalom sila sa negosyo dili sila ilalom ni Kristo na si Kristo ulo sa iglesia dili si Kristo ulo sa negosyo muna ang akong tubag sa pangutana nimo unahay tinuod ang tinuod kanang nasa iglesia Sir, ang baka kanang naa sa negosyo ibi na rumang katuloy kani siguro kamo sir, okay nga katong ka Hector de Leon nga darumang Katolik is a corporation pod. So pare-pareha mo nga mga korporasyon dili mo iglesia. Sige. Pag moingon tag korporasyon sir, pag moingon tag korporasyon, buot pag ipasabot nga nakarehistro Security Exchange Commission, tama ba ko? Tubag. Dili ka tama sir kay matud pa ni Hector de Leon nga dili man mandatory nga kung magparehistro ka sa SEC korporasyon ka na. Mabitan na sa among rehistro walay nabutang dito nga korporasyon Seventh-day Adventist Church
Local Conference Incorporated. So dili mandatory nga kung magparehistro ka sa SEC, negosyo na or korporasyon na. Gawas lang kung ang inyong gitawag nato og mga board of trustees, inyong resolution, inyong bylaws, imuon gin yung negosyo. Now, negosyo gina ang mo gawas. Pero kung ang mga board of trustees, mga pastor, magsabot sila nga magparehistro ta ha, iglesia to iparehistro ha. Iglesia gina ang mutatak dito sa rehistro. So kanang inyong Roman Catholic korporasyon kadto na mo mga eskwelahan, tambalanan sama sa General Conference nga korporasyon po kadto na po mga tambalanan, mga eskwelahan ginegosyo ba. Sige, next question. So, ang usa ka simbahan, sir, kinahanglan bagid sang iparehistro Security Exchange Commission. Yes, sumala sa Roma 13, giingon man diyan San Pablo nga magpasakop sumala pa sa amplified version, magpasakop sa civil authorities. Magpasakop sa civil authorities. Ug ang civil authorities or ang kagamhanan, ang gobyerno, do na may gitawag diya og pagparehistro. So mo nang kung imong tan-awon ang Security and Exchange Commission, bisan pa kana imong gihawiran nga libro ni Hector de Leon, naa diha ang power sa SEC. Pwede ang SEC kasama tong kapa ni Apolinario nga katong bitong kapa, katong scam. So gipahunong niya, kinakita niya nga kato di ay nga matang sa pangrelihiyon, scammer na ito. So pwede ang SEC makapahunong sa usa ka relihiyon kung ang mga membro kwartahon lang o kanang binuangan lang ba. So na dito ang power sa SEC. Mao na nga kinini ang kinahanglan gid ka magpasakop aron nga malantaw sa SEC ang mga tao kon wala pa binuangi sa mga pastor, sa mga leader. Mao na ang tubag Roma 13:1-3. Next question. Pananglitan og wala marehistro Security Exchange Commission, sir. Unsa may imong explain na sir? Bueno, naa naman diya sa imong libro ug naa ka atong kang Hector de Leon nga kung wala marehistro sama sa Roman Catholic is not registered. So ang Roman Catholic wala marehistro. Kani sir, ako pangutana sir. Ako pangutana. Pahina 515 sa Law on Partnership and Private Corporation. The Roman Catholic Church is not registered like other religious societies or churches in the Philippines because it has been recognized as a juridical person since time immemorial. Unsa may explanation nimo ani sir? Ang explanation nako ana sumala sa imong gibasa sa kang Hector de Leon nga usa ka abogado. Nga Roman Catholic is not registered sa ato pa kolorom. Kung ang motor nimo wala nimo gipaligal, giparehistro, kolorom. So ang pagtuo sa Roman Catholic nga sila dili na ang nagparehistro, nagtuo man gud sila nga kinini sila ang labaw sa gobyerno kay lagi sila jud kuno tinukod ni Kristo. Mo ni pag-claim sa Roman Catholic mo nang gitawag diag sense sa gitawag nato og sumala pa sa kinini ang juridical nga sense memorial pa sa to pa diya pagikuno sa sinugdanan sa panahon pa daw ni Kristo mo ni claim sa Roman Catholic. But tanan nga simbahan Roma 13 wa ginay salang tanang mga tao magpasakop. So kung nag-claim mo nga kamo tinukod ni Kristo, dapat apil mo magpasakop mo nang si Hector de Leon. Yan na lang pong gisang ayunan ang hunahuna sa Roman Catholic nga kunuhay tinukod ni Kristo. Unang wa sila nagparehistro, wa sila magpaligal, nauntay mga negosyo, eskwelahan, hospital, uban pa diha. Pero nausa, wa man no parehistro mo nang is not registered sama sa SDE General Conference nga ang ilang gipaligal korporasyon dili iglesia. Ang Roman Catholic mas dako na problema nga naman. Gawas nga ang kanang wala marehistro, dili pa legal, unya gihimong pangkwartaan ng mga tao ba kay nagunahuna man gud sila nga sila ang labaw kaysa gobyerno. Kay lagi ang simbahan da kuno Roman Catholic, ang Kristo da kuno ni mo na si Kristo kuno nga nagtukod og simbang Roman Catholic labaw kuno sa gobyerno mo nang wa mo magparehistro. Pero ang resulta kolorom lagi. Sige, next question. Mato di mo ganina kolorom. Ang rason di ay ngano nga wa marehistro because it has been recognized as a juridical person since time immemorial. Unsa may pagsabot nimo aning
uh, been recognized as a juridical person since a memorial time. Sa pagsabot mo ni or since time immemorial di ay rather. Okay. So ang pagsabot na ko anang gitawag og wala mo ko Kani ang rason na ani ingon magugka nga kolorom ang Katoliko kay wa gyud marehistro. Nya mato detris balaod wala marehistro dili pareha sa religious societies or churches in the Philippines kay it has been recognized. Na-recognize na siya as a juridical person since time immemorial. Unsa may imong pagsabot aning a juridical person since time immemorial na-recognize na sila. Okay. Ang word nga immemorial, adjective, ang definition, originating in the Kanila sir, kani sir. Kani term bitaw nga juridical person. Kaning term juridical person unsa man gini sir? Sige, wait lang ha. Juridical person. Research daw. Okay, mauna ang gitawag nato og kinini ang pagsabot ni Hector de Leon. Tungod kinatuo siya nga ang Roman Catholic diha na sinugdanan. Mo ni ang pagtuo manggod. Pero wala sa Biblia. Kaya since immemorial god. Sa to pa nagtuo na manggod nga sa wala pa ang sect na anak kuno ang Roman Catholic. Mo nang gi-recognize na lang siya ingon nga juridical person since immemorial. Immemorial. Kinatuo ang author nga si Hector de Leon nga ang Roman Catholic nalimbungan mo siya. Ang Roman Catholic is diha na nagsugod sa sinugdanan. Wala pa ang gobyerno, wala pa ang pagtukod sa sect, diha na kuno ang Roman Catholic. Kuno ha. Muna ang gi-recognize na siya ingon nga gitawag kini ang juridical person since immemorial. But ang unang gingon niya is not registered. Karon na naman ang sect, na naman ang gobyerno. Even sa panahon ni Kristo gani, iya na kaning gisulti nga na pag-ingon sa Roma 13 nga magpasakop sa kagamahanan niya sa amplified version, civil authorities. So dapat ang Roman Catholic is kinini ang kanibitang dili ingon nga kinibitang lipat-lipaton ang mga tao ba nga mao man nagipahayag sa Roman Catholic sa FB nga diha na mo sa Old Testament time, diha na mo sa New Testament time, kinakadungog ko sa debate ni Karanggit Gano. Pero inyo lang ng pangunahuna kay diya sa Biblia biya wala pa gyud mag-exist ang Roman Catholic nga mga Domingista. Ang naa diha katong nagbantay sa adlong Sabado mo nang dunay mga abogado karon nga kinahanglan palikturan bahin sa kamatuoran kay Roma 1:21 nagpagkamanggialamon pero mga buang-buang di ay sa to pa dili ma-apply nimo ang imong natapos nga kurso sa kolehiyo bisan pag abogado kang maestro ka unya wa ka mahibalo sa Biblia amo na mapareha ka ni Hector de Leon nga although miangkon siya nga Roman Catholic imong gipasakupan karon wala marehistro kay lagi gi-recognize na kuno siya ingon nga juridical person since immemorial. Sige, next question. Sunod pangutan na sir. Kanus aman di ay napunder ang na founded jud ang Security Exchange Commission diri sa Pilipinas sir. Okay. Ang gitawag nato og unsang tuiga sir, unsang bulana nga namugna ang Security Exchange Commission sa Pilipinas kay sa history lang 1521 minaabot diri sa Pilipinas ang Katoliko. Wala pa Security Exchange Commission na. Unsa man tuiga ang Security Exchange Commission namugna sa Philippines? Okay, wait lang. Sa dili pa taman na moadto sa Pilipinas atong balikan una ang gitawag nato o pagpalegal gyud sa ano na lang sige ato na lang iambak sa gitawag nato Pilipinas. Sir, unsang tuiga sir, unsang tuig bulan og pitsa namugna ang Security Exchange Commission sa Pilipinas? Okay, base sa Google para direkta wala ko kadala og libro. Sige. Now, there is ato kanang pwede man nato ipakita diri sa camera. Sige. Sige. 1936. Sige, kuha na ko. Okay, kuha nimo. Sige, go ahead. Na akong pangutana ni sir. At that time nga
1936 nana ang Katoliko anak 2021 naman. Og tininuod niya istrikto ang balaod sir. Pwede man kasuhan siguro nila no kanang di gyud mo undergo sa ilang balaod. Kay kita bitaw nga mga tao og di ta mutuman sila patawag man ta pailang tag reklamo. Nganong wala man dakpa og presoha simbahang Katoliko nga wa man day na marehistro hantod karon og kolorom ni nganong wala man pang dakpa ni. Ano wa man ni giguko jog maayos gobyerno hoy. Ano wa man mo marehistro? Ano unsa may rason? Okay. Bueno, salamat kayo, Sir Eugene Gapo. Very good question, no? Ang anong wala dakpa o wala Okay, ani sira pag once dili ta mo undergo anang mga Security Exchange Commission, mga balaod ba pag di ta mo tuman, di ba? Kwanta go bisan gani ka na tindahan nimo og di na marehistro sa BIR, gokdon pa magali ka anas gobyerno. Ngano man ang simbahang Katoliko sa Pilipinas hantod karon wa marehistro. Wala man gipanggukod sa gobyerno. O wa man pud giilas gobyerno nga rebelde or kolorom. Sa jud ako rason. Bueno, salamat. Okay, salamat kay Sir Eugene Gapo ha. Naman po yung mga relihiyon karon nga kolorom gyapon. Dili lang karon mga Katolik lang daghang mga simbahan nga wala maapil sa 22,000 ka mga relihiyon nga narehistro. Napagani uban ana nga may pagsugod, unya wala yabo na marehistro. Now, balik ta si mong pangutana. Nganong wala man lutusa sa gobyerno ang Roman Catholic nga wala man dai na marehistro. So imong kadmitar nga kolorom gyud. Now, ingon ani sa balaang kasulatan dunay gitawag nato og kanang propesiya ba nga kining pagkagamhanan sa Roman Catholic. Okay? Sumala pa sa Roma sa pinadayag 13 tagna ni John ha nga iyang gi-describe iyang gihulagway ang gitawag nato og mapintas nga mananap. Sumala pa sa pinadayag 13 bersikulo 1, 2, 3 o 4 nga diha sa 4 diha sa 2 o ang mapintas nga mananap nga akong nakita daw usa ka leopardo, ang iyang mga tiil murag mga tiil sa uso, iyang baba murag baba sa leon, ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom. So dunay gihatag nga gahom. Ang naghatag ang dragon, ang gihatagan na pintas mananap, trono, sa ato pa trono, dakong pagbulutan. So trono og dakong pagbulutan. Og diha sa bersikulo 4, kinsa kinsabay makasama sa pintas mananap o kinsabay makahimo sa pakigubat kaniya. So dinhi nakita nato diri ang gitawag nato og gahom sa Roman Catholic sa ilang pope na ay gitawag o nakopta nga power nga gitawag nato ecclesiastical power. Ilhon kuno ang pope ingon nga siya ang pinaka-head sa tanang simbahan sa kalibutan, which is mao na nahitabo karon nga ang mga simbahan may recognize na ngadto sa papa gawas lamang sa 3 angels. Ikaduha, ang Pope sa Roman Catholic napigitawag nato og political power. Ha? Political power. Gani dunay mga history kaniadto sa mga emperor nga iyang gipang kwan. Ikatulo, nagitawag tog civil power. Pwede niya usbon ang gitawag nato og balaod sa civil. So mo na nga ingon si John nga kini paghulagway niya sa Babylonia sa pintas mananap, kisabay makasama sa pintas mananap o kisabay makahimo sa pakigubat kaniya. Una nga wala gina lutusa bisan pagkolorom kay even gani ang mga pulis, mga sundalo, presidente. Moadto mga sa Vatican gani, mulukha mukuan man gani mo bow down man gani ang mga nason mga US, Russia, agamahan na nga nason. Sa mo taning Pinas nga mas ubos-ubos pa rin sa Amerika og gahom kung nato lang yung tanawan, pero dili na malutos ang Roman Catholic ano man tungod kay nag-exist ang Roman Catholic tungod na sa gahom nga nakuha niya gikan sa dragon, which is mo ni ang kaaway sa Dios. Pero adunay nakita ni Daniel sa Daniel 2 nga pulpugo niya ug kanang bato nga nakita ni Daniel nga nagdugmok sa dakong larawan sa last nga kingdom mao man ang Roma diya sa tiil Daniel 2. Unya ang tiil na ay napulo ka kulamoy
og nabahin na siya sa napulo ka mga nasod sa Europa nga ang tiil naghulagway na siya sa Roma. Pero kining nahitabo karon nga pagkagamahanan sa Romang Katolik tungod kay nagbawdan ang mga nasod niya, even ang Pilipinas kanina nagitawag bilateral relasyon nato sa Holy See. So lisod di mo na gubaton og lutoson ha kanang Romang Katolik. But ang nakita Daniel dunay dakong naibato nga mingkana og mimpulpog og ang maong bato unang Korinto 10 mao to si Kristo. Sa to pa inigbalik ni Kristo diha na pulpogon kini mapahitason nga simbahan ug ang mga simbahan karon nga nakigilawa sa Romang Katolik pulpogo na sa pagbalik sa gingharian ni Kristo. Next question siya. Sunod pangutana, kinsa man jud ay pwede mo undergo o magparehistro sa Security Exchange Commission? Base sa balaod sa Security Exchange Commission, kinsay pwede magpa-undergo o magparehistro diya? Ang simbahan ba nga gitukod og tao, particularly nga gitukod og Pinoy, o kadtong simbahan nga gitukod og Ginoo? Okay, Buenos, salamat kayo. Matinukod man na og tao or matinukod man na og Ginoo, Roma 13 wala na siya exemption tanang mga tao diya. Kumasaho na? Sir, ani sira? Wait lang. Base sa balaod sa Security Exchange Commission, sir, kinsa may pwede mo undergo ana ang katong gitukod og Pinoy o gitukod og tao lang o katong gitukod sa Ginoo nga sikta o kasimbahan? Bueno, very good. Base sa kung tubago sa Biblia, Roma 13:1. Anong Biblia sa sir? Direta makabase sa lagda sa Security Exchange Commission kay dias Biblia wala ba Security Exchange Commission. Balaod sa Security Exchange Commission ba ilahang explanation ana kinsay pwede nga mo undergo ana kay lisod man kay sir og magparehistro ka sa Security Exchange Commission yo dili kay pwede dia opiting lain na paminahon. So base lang sa Security Exchange Commission kinsay pwede mo undergo ana. Okay. Tubag, mga tao lagi. Mga tao. Mo nang sa Roma 13 akong gidugtong. Ani sira. Ani sir akong pangutan na sir. Desa sa kadala ha. Every kadala sira. Be loyally subject to the governing civil authorities. Roma 13:1. So lisod man ang sik imuhang debatihon oy. Sik kanang amo ang gitukod ha. Akining among iparisto ha kang Kristo gini ha. O kang sik buwan na dili na pud mo debate ang sik ana kay ang sik igo ra man ang mudawat. So tanan nga mga nagparisto diha sa sik karon puro nagaclaim nga tinukod ni Kristo. Mabita nang nagdebate ang iglesia ni Manalo versus Romang Katolik kay ilagi puro gaclaim nga tinukod ni Kristo. So ang iglesia nga gidumalaan ni Manalo nagparehistro pod o nagclaim po na sila nga tinukod ni Kristo. So ang sik ana igor ginamudawat ang sik sa papel nga ihatag sa mga gitawag atog mga relihiyon nga magparehistro. So mao na nga ang tao magpasakop gyud sa kagamahanan. Dere ko sa kuan sir. Kagamahanan part diha na diha ang gitawag tog sik. So kanang sik igor na mudawat na karon. Kung ang Romang Katolik wala magparehistro, ilaha po ng katungod pero ang mahitabo lagi kolorom. Ako ibalik nimo ang pangutana. Okay. Sir, base sa deklarasyon sa Security Exchange Commission, niyon sila nga Philippine laws required all business, tanang business, to registered with the corresponding government agencies to operate legally in the Philippines. Tanang business such as a local and foreign enterprises seeking to establish a corporation, partnership, or association in the country must registered with the Securities and Exchange Commission. So masabot na to, nagideklarar yun ay sa Philippine law na pwede marehistro, ang pwede marehistro kadtong mga nag-operate legally, kaning required all business, tanang negosyo. So, kung negosyo ang simbahang Katoliko, nganong wala man igiparehistro? Bueno, salamat kayo ang imong gibasa. Di ba? Wala, ako Brad, sa kanila, wala tay lalis anang niingon ka Brad nga, kuan lagi mo.
gatukod lagi mo ospital, eskwelahan, uban pa, library, dagkong tindahan. Wala tay problema na kay kuan man na iya man na sa simbahan, dili man jud na mismo ang simbahan. So kanin simbahan di masabot na to nga di mo pwede iparehistro kay dili sa business. Ang gingon sa Philippine law, Philippine laws required all business to registered with corresponding government agencies to operate legally in the Philippines. Kung iparehistro nimo ang Security Exchange Commission, dili mo na negosyo. Kung kami po mga Katoliko mo parehistro, di po mi madawat kay in the first place, the Roman Catholic Church is not business. Katawan mi Security Exchange Commission. Kaya kung negosyo pa ang Katoliko, hagbay raming gigukod. Kaya bisan pag may unta nga unsa ka powerful ang Katoliko, grabe mo kuan, balaod ka ng gigingon mo ganina ba, i-explain mo nga kuan. Dili bagukod ya puntag balaod. Kay no one is above the law. Nabitaw na sa gitawag Roma 13:1-2, mutahod tas pang gobyerno. Oh, tanawa. Tubag. So niya ako ang komentaryo anang imuhang gitawag og komentaryo usab. Bahin sa gitawag nito imong gibasa, nagis ko tatog bahin sa mga negosyo. So tanan nga mga magnegosyo magparehistro gyud na. Timan iha lahi ang religion. Religion is religion, business is business. Karon, kung ang imuhang pagparehistro ito kay magnegosyo ka, ang negosyo ginaamusulta kanamo kay mga negosyo. Pero ang magparehistro po kag pangrelihiyon, now ang imong pong ibutang dito pangrelihiyon puro na. Now karon, ngano man nga ang SEC kini ang palitan sa MUA na ami gitawag nato og kini ang every 1 year ba kani or 3 years ba kani nga magbuhis kay diya sa Mateo raba si Kristo nagbuhis sa templo. So ang templo gibuhisan diya sa Mateo ha. So munang diha sa pangrelihiyon naagi ng buhis. Buhis ba kanang gitawag nato og kanang GIS kanang general ani sir akong ribaton na sir o kanang pong gitawag nato og FS kanang financial statement para mahibaluan kung unsa kanang gitawag nato nga simbahana dili ba kani gipangkuan lang ang mga tao. So mo nang sir maglantaw man na siya sa kaayuhan dili lamang sa mga tao even pa kanang mga gitawag mga relihiyon. Karon bahin sa imong giingon wait lang gatas mo imong gupod. Bahin sa imong giingon nga naamoy gitawag og eskwelahan, naamoy gitawag og gihimo na sa diha sa 1 Timoteo kapitulo 6 gihimong puhunan ang simbahan kay mato pa San Pablo sa mga balita Biblia kay nagunahuna sila nga pinaagi sa relihiyon, pinaagi simbahan, madato sila. Amo nang dunay mga simbahan karon nga gigamit ang simbahan para magpadatog mayo. Instead nga ang iparehistro iglesia, gibiyaan ng iglesia unya ding sulod ngadto sa negosyo. Nga naman, nagunahuna sila kay naa mong gitawag nato nga makalikay. Kanang imong gigamit nga libro diha, naa po nabutang diha nga makalikay sa tax. Sato pa una kay eskwelahan, na kay ospital. Makalikay ka sa tax nga naman. Uy, gi-recognize mo na sa gobyerno ang simbahan. So wais po ning simbahan. Wais po na mga leaders nga naman. Gipuhunan ang mga tao aron madato sila maayo unya ning sulod sa mga negosyo, eskwelahan, hospital uban pa. Pero korporasyon na siya. Pero ang gipalutaw dito sa SIC, relihiyon, simbahan. Pero wa may palo ang SIC nga di ay ang propaganda, ang agenda di ay negosyo di ay. O kanang imong gibasa di ang Hector de Leon na ada butang diha. Roman Catholic is a corporation. Sama sa General Conference Corporation SDA. Amo na nahitabo diha. So mo nang kung mato ka sa SIC, magnegosyo ka, San Miguel korporasyon o so kana siya business kina siya dapat gina siya iparehistro. O niya kung sir, muribat ko sir. Relihiyon po na siya. Pero kung ang imuhang ipuhunan dito, gamiton ang pangrelihiyon, pero ang tinuod di ay gusto kang sir, madato, muribat ko sir. negosyo ka. Amo na diha brother kinini ang nagapo nga wala mo'y kalainan sa SDA General Conference Corporation ng Roman Catholic kay disim ra gyud ang inyuhang antoyo pagpangdato
kanang pagpadato, dili ikaw ha, kanang mga leaders ninyo, ikaw biktima ra pud ka diha. Mga leaders ninyo ba nagpadato pag-ayo? Okay, balik nimo sa pangutana. Akong iribat kadali lang mga kwan. Normal man na sir, kay klaro man na sa balaod sa Pilipinas sir, sa Security Exchange Commission. Nga Philippine law requires all business to register with the corresponding government agencies to operate legally in the Philippines. Nganong legal ang simbahang Katoliko nagka-operate sa among simbahan? Sige asa mi magtukod na adi mi badlong og gobyerno. Normal kay dili mi business. Kay kung business pa mi gigukod na mi gobyerno ron, hoy asa inyong BRR? Asa inyong sikwan? Security Exchange Commission ninyo, asa inyong lisensya? Wala. Kanang giingon nimo nga ospital, eskwelahan, that is corporal work of mercy. Kay nakita namo nga ang mga kaigsuonan diha nga nagliso diha og eskwela kay way eskwelahan, ang simbahang Katoliko nagpundar og eskwelahan. In fact, gani ka ng hospital, ang simbahang Katoliko ay nagmando na nga in every diocese, magbutang tag-hospital, hospitality. Diha man nakuhaan ang term hospitality, kay adtong mga kaigsuonan nga nagsakit, nga wa gyud kaduulan. Therefore, nagpundar mi og hospital nga bisan kamo mismo nakinabang ana, bisan kamo mismo nang eskwela, nagpa-admit, di ba? Now, wala man gididas Katoliko, kanang giingon nimo bitaw sir nga gitawag kining gihimong puhunan negosyo, wala man. Ang simbahang Katoliko, ang mga kaparian gani, mapobre pa magali kay na uban. Tanaw si kuano kadto si Father Dudoy. O gito yamo. O di ba? Depende na sir. Now, kaning klaro kayo ha. Therefore kanang inyo ha mo na angayan na to iparehistro kay klaro nga business ginang inyo, negosyo man na. Now, isa pa sa balaod sa Pilipinas sa Security Exchange Commission Registration Services in the Philippines, ang kadtong mo undergo ana nga gitawag na to og kining Security Exchange Commission yana sa balaod sir, sa gitawag na to og kadali nga balaod gitawag na to Commonwealth kani Security Exchange Commission, Commonwealth Act number 83, Republic Act 8799 of 2000, ang pwede magparehistro ana kadtong mga simbahan nga gitukod og tao, particularly na ang Pinoy ang nagtukod. Karon kay ining parehistro nimo mo pirma man gyud ang tag-iya ana. Daw sa man nimo pagparehistro sa Katoliko, panaugon nimo sa Kristo dres langit ug papirmahon Security Exchange Commission. Ya kanang giingon nimo nga nagbayad man lagi brad si Kristo og templo. Normal kay ang templo gibayaran dili mismo ang simbahan, panalitan karon. Nagtukod ka diana og simbahan balay alampuanan ha, dili ding kining nature gyud simbahan kay bisag kun saon di gini mo marehistro na. So magbayad tas gobyerno ana labi na sa yuta lote nga atong gitukudan. Kay kinahanglan magitang mo undergo ana mag-process man tag papel di man ang simbahang Katoliko nang iskwat lang diha yuta. So kanang gitukudan sa templo namo, normal nga magbayad jud migbuhis ana. Kanang gitukudan ba na mo balay ilampuanan ba kana dagko ang katedral, magbayad mi ana kay dili ingon nga dawat templo mis gobyerno. Pero mismo ang simbahan, ang nature gyud sa church, ingon gani si Bacalares, aktong tong giingon Bacalares, di gyud na marehistro ang church. Iparehistro nimo ng simbahan. Normal kanang inyo ha og katong sa mga General Conference Corporation, kauban mo adto, nakarehistro mo Security Exchange Commission. Kay klaro mo jud na business inyo ha, mo bitan og di mo magparehistro, wagin mo gukod-gukodon jud mo gobyerno. Ang Katoliko di gina magukod kay ngano man, i-explain na sa balaod ug di na ta ka-deny ana sa balaod because it has been recognized a juridical person since time immemorial. Klaro kayo. Sige sir. Maura to akong concern nimo sir kay mura gabi naman. Salamat sa panahon sir ha. Ako'y patubag nimo sir gapo ay na-address sa akong gigamit diri sa SEC. Kaniya tanawa ha kaninong giingon bitaw wala man na dinigod, may muha ra mo gunang version. Akong gi-type din tanawa religion must registered in SEC Philippines. Tanawa rin pangutana do churches need to register to SEC? Mato pa nimo dili ko ni parehistro ang church. Sa Google ni ha ang imuha unsa man na nga source o sana nga source do churches unsa man nga need source to register to SEC? Ang mga simbahan bagyod kinahanglan iparehistro sa SEC? Tubag ato pa sa Google for register
registering a church. Pwede man din church lagi parehistro. For registering a church with the Security and Exchange Commission. However, is so that the church property can be titled in the name of the church itself. So ang ngalan si Mangyat ng parehistro. Not in the name of the pastor of some church members. By registering with the sick churches in a way are giving up some of their autonomy by agreeing to be bound by the laws of our country. Balaod na sa tuang nasod. O pwede man Dayon. lagi kanang imuha. Ay, di Sige Ningon diha unsa to. Ningon diha sa imong gibasa nga ang tanang simbahan isa kadali lang Brad. Do churches need to register, pwede man lagi. Lagi. Dili gyud ang Pero ang pangutana mo lagi sa akong tubagon na Akong tubagon sa kadali. Lagi ani ba? Sa kadali sir. Kadali sir. Atong tubagon. Ano man na Atong tubagon. balao, no? Bound by the laws of our country. By registering with the sick, churches in a way are giving up some of their autonomy by agreeing to be bound by the laws of our country. Tas-tas ng timong komentaryo pod. So ako punta sa asog gamay ha. Ako nang abot lang gyud, ilubi lang gyud ha. Ako na Tunga lang tubagon gamay, ha. Sakit ako ang kinyang tubag ha. Kaya imo ha mangutong side gay na pod. So kanang pamana sa pugos ako ang side ingon nga motubag ko sa imong komentaryo. Nakaron. Matud pa nimo kinini ang kami ang matupan nimo, kami kuno ang business. Aba, kanindot unta sir no kung dunay mga negosyo ta namong tinuod yun ha. Ang problema wa man gud pod. Kay diha sa among bylaws wala kay nabutang or wala kay makita didto nga usa sa among mga negosyo. Wala. Ilahi ni sa imong giingon nga General Conference kay diha sa ilang bylaws na diha ang mining pamulawan. Na diha ang publishing. Na diha ang hospital, sanitarium, eskwelahan. Na diha ang ilang mga gipang negosyo. Pero og sa mua sa Seventh Adventist Church under the banner of the Three Angels, bisag usa na lang unta ko pangayoon. Kung doon na kay ikapakita, ikaprovide ng facts, ebidensya, nga doon na may mga negosyo, aka na unta, makaingon ko nga, wa na makaksipad gapo. Pero kung sige. sa chismis, kinaminaw Moribat ko. Korporasyon, na ayaw anak, kaya naman, Exodo Moribat 24:1, ayaw pagdawat sa bakak nga balita. Ayaw Moribat pagdawat ko. sa bakak nga balita. Balik sa Moribat itawag ko. nato, Ani ba? kinini ang apariham, matupanimo, kamo parihar mo kay mga dili diya sa imong gamit nga libro basahagan na imong libro Ani moribat ko gamay kadali lang sir kay mo out ako kay mag-live pa ko ron. Is a corporation, di ba? Ito ka na sa Ani, dito, sir. ikaw mo ay nagdadala anak. Ani sir, moribat sa ko sira. Diha sa libro imong Lagi. gihawiran ganina, giangkon diha nga ang Roman Catholic Corporation og dito gidetalye pod. Nga naman, tinuod man nga duna mo hospital, di ba? Na amo Ani, sir, gitawag sir. og kinini Moribat sa ko, eskwelahan. sir. Kanang mga Moribat sa ko, hospital, sir. mga eskwelahan. Nag-involve man ang kwarta gud. Mo nang korporasyon Ani, sir. naman. Moribat Dili man ka eskwela diha og di ka mo bayad. O hospital po ka di po kay dawaton o walay bayad. Alagi, sir, na-involve sir. diha ang kwarta mo nang negosyo gid siya. Ani, Ano pa nimo sir. ang iyong pare? Nakay pare aka nang namoy pare nga kininya luoy kayo. Na may pastor po brad nga ang sweldo brad sa mga pastor brad 3,000, 2,000 ra, 4,000. Unya di ko mo. Sige, sir, moribat ko, sir. Sweldo ano oy. Moribat ko, sir. Moribat ko, sir. Sa Three Angels, doktri kwan gid siya pure. Kanag yung Alagi. Ani, sir. Pangkaluwasan gid siya ba? Dili pareha Ani, sir. ang imuha diha og sa ubang mga Ani, simbahan sir. nga gikapital ang relihiyon unya di ay nagpadato ang mga kadaguan kay lagi nagnegosyo dili ikaw ha ang kadaguan ninyo ha. So ako ibalik nimo kay murag taas tarang nanakay kinini ang tubag sa ko sa komentaryo. Go ahead lang. Ani, sir. Moribat ko ha. Katong imong gibasa, I don't know kung balaod ba to, unsa ba to Secret Exchange Commission. Sakto man na nga all churches must required to registered a Secret Exchange Commission.
Subaya ko no ang tibuok Security Exchange Commission sa Pilipinas o sa laing lugar, sa tibuok nasod, sa tibuok kalibutan. Nakalista ba ang Roman Catholic? Bisag ngalan na lang. Wala. Nga naman, dili mi obligadong magparehistro kay ang Catholic Church, giingon na nako, is not business. Ikaduha, sakto, wala mo'y natukod na pundar nga ospital, matod mo, wala mo eskwelahan, kay kung kamoy pasagdan diri sa tibok Pilipinas, pobre pas lukot, way ospital, way eskwelahan. Ikaw na mismo nag-ingon nga ang inyong pastor, sweldado. The fact na nagsweldo ang inyong simbahan, business na. Kay once gani nga kanibang Brad, kanibang Security Exchange Commission ba, pag once gani nga mo exchange tag kwarta, magsweldo data, that is business. Kaya di man na mahitabo nga magtukod ka dag simbahan nga wa kay ana. Kaya diha man ako sa 10%, mabitaw na ning kamot mo. Di ba ang deklarasyon mismo sa Security Exchange Commission sa Registration Services in the Philippines, karo kayo. Philippine laws required all business to registered with corresponding government agencies to operate legally in the Philippines. Ngano ang simbahang Katoliko naka-operate man tag legal? Ang mismong simbahan, dili man ta business, dili man may business. Pero kung mag-operate ng hospital diha, nyawa na mo nagipa Registro Security Exchange Commission kay nagbaylo naman nagkwarta, exchanging money naman na, kana pwede na. Pero dili baya na part sa kining gitawag dili biya na mismo simbahan. That is act kining gitawag na tugbuhat kaluoy ba. Siyempre mo andirgo tag gobyerno ana kay mulukat magitag BIR ana, mulukat magitag mga business permit ana, kay kana mga napundar naman na sa simbahan dili ang mismong simbahan ana. Kay kuwa pay kaluoy ni simbahan Katoliko sir ambot ng kaha. Kani amo mga kaigsuonang gasakit asa na pang-admit kung kamulay pasagdan kay matod nyo. Dili kinahanglan magtukod og eskwelahan, di na kinahanglan magtukod og ospital, kay business na na. Kung kamulay nabilin aning Pilipinas, ang Pilipinas nangamatay na tas COVID dili tanan. Straight to the point. Mo na ang deklarasyon na, mo nang kabalo ta kinsay pwede mag-undergo sa Security Exchange Commission. Yung gibasa nako ganinang balaod, kinsay pwede magparehistro ana kanang sa Security Exchange Commission. Atong utrohon na kay para masayod ning atong mga suking naminaw diri karon. Regarding anang Commonwealth Act number 83, Republic Act 1899 of 2000. Ang pwede mo undergo ana kadtong mga simbahan nga gitukod og kano o gitukod og Pinoy. Unya kinahanglan mo pirma ang tag-iya ana. Panaugo ni Mos Kristo gikag langit padulong dire mo pirma lang ana Security Exchange Commission. Straight to the point. Pagsuroy. Mo na nga bisag asa nimo uting kayon sa Pilipinas. Gikan sa number 1, hangtod karon way record ang simbahang Katoliko nga nangalan na mo sa ngalan na lang Roman Catholic Church nabutang da Security Exchange Commission na may kanus ana rehistro na may Security Exchange Commission number. Wala. O ngano wa man tagok das gobyerno kung koloro man simbahang Katoliko di magukod kay ang explanation pa ni Attorney Hector De Leon because it has been recognized as a juridical person since time immemorial period. Siya ro bala o di mo kasabot ang gobyerno. Sige, umawara to ko daghang salamat, mayong hapon, mayong gabi. Salamat kayo. Straight to the point.